Maoray mo impeach sa gibutaran sa kinatibuk-ang Pilipinas og 32 milyon. Nganong dili Manila paminaon ang tingog sa 32 milyon? Kanang kwarta maunay makapaungo nato. Pila na sad kahay kwartang nangawa ani karon niining ilang impeachment process. Maubay sulbad niini ang pag-impeach sa Vice Presidente. Ato silang gibutaran para mulingko diha aron alagaran ang nasod, dili kay mag-unay sila winaklihay o ma-impeach ang atong Vice Presidente. Masulbad ba ning mahal kay nakarong palitonon og pagkakuwang sa trabaho? Ang nangawa nga mga trillions, apil pa to mga gold bars nga gipamaligya na porting dakuag halin, wa na takay baog hain. Nag-ilaid pa sa tumang kalisod, karon naggasto na sad sila daghang kwarta para lang sa impeachment. Kita ra gyud naghatag og kadaot sa atong kinabuhi. Pinaagi ni aning pagsunod sa atong garbo, kasina, kasuko ug kahapon. Dadagan mahal dito news update. Lain na kalainan sa makasasala og sa mga mataro nga tao kining pagtuman og sugo. Dunay duha ka sugo dinhi sa kalibutan nga or magsusugo kana bang tigsugo ba? Ang buutan nga tao mosugot sa sugo sa iyang isig ka tao. Samtang ang dautan nga tao ang iya ragyong sundon ang sugo sa iyang kaugalingon. Mabita magtan-aw taron sa global situation, kinsa may buutan karon ang Amerika, ang Israel og mga allies o ang Iran og iyang mga allies sad. Secret. Atong tan-awon kinsa nila ang nagtuman sa sugo sa ilang gusto o kinsa say nagtuman sa sugo sa ilang isig katao. Sa ato sa dinhing Pilipinas, kinsa may nagtuman ron sa sugo sa iyang isig katao. Gi-impeach naman si Vice President Sara dito sa Committee on Justice. Unya tagaan siya 10 days man tingali na para pagtubag sa mga judgment sa Committee on Justice regarding sa form and substance. Nya ang sunod ana adto na tibuok ng kongresista ang mo himo na sad sa ilang judgment. Posible na pod na nga ma-impeach na sa tibuok yung kongreso. Kaysa Committee on Justice 54-1 ang score. 54 ang niingon nga sad-an gid na siya. Sad-an gyud. Usa ray niingon dili ko mostuong sad-an. Nya mag-argue na po na sila dito tanan. Og ma-impeach gyud si Vice President Sara sa Kongreso. Kinsa kaha nila ang nagtuman sa sugo sa isig katao? Si Vice President Sara o ang mga congressmen? Secret. Atong panid-an. Og usas basihanan nga nagtuman ta sa sugo sa atong isig katao, ang atong mga desisyon o mga buhat makahatag og kaayuhan sa katilingban. Apan kung magtuman ta sa atong personal nga sugo, labi nagtinukmod sa atong garbo, kasina o kasuko, ang resulta sa atong mga desisyon o mga buhat makahatag og problema sa katilingban. Ana, kining pagpamalit ninyo og slot nakahatag bag kaayuhan sa katilingban? Sa ato pa nakahatuman mo sa sugo nga Diyos nun, buutan mo. Kung di ka mo palit og slot, nakahatag bag kaayuhan sa katilingban? Buangon ka. Anara na.
Kung tigomo nimo imong kwarta kay para gyud sa kaayuhan nimo, nya imo dayong kuralon ang agianan sa katilingban kay di na nimo paagian ang inyong dahan, nya mamalit day kag sakyanan adto nimo iparking sa agianan sa inyong silingan nga mao ang karsada kay imo ginang angkonon. Buangon ka, naghatag kag kahasol sa katilingban. Ug unsa may mahitabo sa mga buangon? Unsa may mahitabo? Gisaad na ni Kristo ang Ginoo mao'y maningil nila. Matod pa diri sa una sa atong ebanghelyo, ang mga saop giangko naman nila ang imbis unta to saop ra sila, ang kuno naman nila ang parasan. Ila namang gipangpatay ang gipasugo sa ilang amo sa tag-iya. Hasta pang anak, ilan ang gipatay. Matod pa diri sa itong unang pagbasa, unsa may buhaton sa tag-iya? Pamatyon sila. Lain na sang lingi sa imong tupad. Na dili ka kapatyonon sa atong Ginoo. Na dili ka kapatyonon. Kini manggong pagpangangkon ba? Sigig pangangkon, pananglitan. Kining atong mga elected ug appointed government officials. Unsa may ilang gibuhat karon? Nangangkon sila nga sila'y tag-iya sa ilang posisyon o nangalagad sila sa ilang posisyon? Kana kuno si Vice President Sara, gi-elect na siya sa mga 32 million ka mga Filipinos. Kanang mga congressmen, nambot tagpila ka na ilang votes ana, depende man as gidaghanon sa mga tao sa ilang distrito. So, maglisod gani na sila kaabot gani tingali og 3 million ang kada usa ana, no? Di kaabot 3, di kaabot 3 million kay usa ra gud ka distrito or sa ilang kana tingaling mga party list. Dako-dako na sila kay nasyonal man na. Pero mao gyapon representative ra sila sa usa ka sektor. Tanawa ha, 54 kabuok sa committee level pa ni. 54 kabuok ang nagdesisyon aron mataktak ang vice presidente. 54. Nya mga 300 ba na sila kabuok sa kongreso? Ang inana, niya kinahanglan ra kunog 106 inig plenary na gyud ba? 1/3 raman. Nagkinahanglan lag 106 ka mga congressmen para mataktak na gyud ang vice presidente sa iyang pagka-vice presidente sa level sa Congress. Imagine ang mga gi-elect sa mga tao nga kunuhay representative sa mga distrito, magagmay kay mga votes nga na kuha, maoray mo impeach sa gibutaran sa kinatibuk-ang Pilipinas og 32 milyon. Nganong dili man nila paminaon ang tingog sa 32 milyon? Sila ang ila naman lang tingog nga 106 kabuok or ibutang talag 200 bisan pa gani ingno natong 300 kabuok. Nganong ang ila naman lang tingog maoy mabati. Wa man paminawa ang 32 milyon tungod na kay nangangko na sila nga sila maoy authority ug ang ila na rong tingog isip Congress maonay masunod, dili na ang 32 milyon. Pero ang nagtuboy nila diha ang 60 million more or less ka mga butante na Pilipinos. Nindot unta, maminaw gyud ka sa naghatag nimo authority. Kay maunay pangalagad. Ug unsaon man na paghimo? Unsaon man na paghimo? Kuhaa ang kwarta. Kuhaa ang kwarta, kay kanang kwarta maunay makapaungo nato. Pila na sad kahay kwartang nangawa ani karon niining ilang impeachment process.
Sa kadako o kadaghan sa atong problema, nawa nga mga budget sa flood control, sa PhilHealth, sa PDIC, sa DepEd, sa uban pang mga departamento, sa mga malita-malita nga kwarta nga nahimong kontrobersiya, sa mga trillions nga nawa sa kagutom nga atong atubang ron, sa kataas sa mga presyos, mga palitonon karon, og niini pag yung impact aning umaabot nga impact o na magani gasugod na magani kaning gubat karos Middle East, pila ka buk OFW na sad nato ang ma-displace nga wa na sa mga trabaho. Maubay sulbad niini ang pag-impeach sa Vice Presidente o ang pagtinabangay sa Vice Presidente, sa Kongreso, sa legislators aron pag-atubang niining dakong problema sa atong nasod. Mao ba nay gikinahanglan karon ang ilang pag-away, ang ilang sa likwayay diha ang ilang pag-isip mga ngalagad sa atong nasod, ato silang gibutaran para mulingkod diha aron alagaran ang nasod, dili kay mag-unay sila winaklihay, magsinikhanay, magpinatiray, samas gibuhat sa mga anak ni Jose, gipadala ni Jacob ang iyang mga anak aron mo alagad sa ilang pamilya. Gaunay na noon dito. Makahatag og kadaot. Og ma-impeach ang atong Vice Presidente, masulbad ba ning mahal kay nakarong palitonon og pagkakuwang sa trabaho og wa nay klaro nga makaeskwela pa ang atong mga estudyante? Masulbad? Mayon tang masulbad, basin pa nya mo gasto na sa sila anig billions para lang yun masulbad kunuhay na mapanagot siya anang iyang confidential fund na 125 million. Ang nangawa nga mga trillions, apil pa to mga gold bars nga gipamaligya na porting dakuag halin, wa na takahibawog hain katong Maharlika Fund, wa na takahibawog hain katong mga unprogrammed fund, nangawagtang hain na kato, trillions ni. Mabawi ka to nato, pinaagis pag-impeach sa atong Vice Presidente. Mao na basin og paninglan ta sa authority nga mao ang Ginoo. Mao nang niingon diri, pasaupan ko ang akong parasan niadtong mga tao nga makahatag og maayong bunga. Og kinsa may gamiton sa Ginoo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod mahimong uluhang bato sa kanto. Isalikway na gay nato mga igsuon ang mga tao nga naa sa ubos, mao na gay nay mulihok ug mao na nay tabangan sa Ginoo, mga tumpag ang dias babaw. Mainas gyud, landslide, ug moabot na nato dinhi sa Pilipinas. Gisalikway na ron sa atong mga leaders ang panginahanglan natong mga kabos, ang mga nabanlas niya itong mga baha o mga lunop, wa pagani matukurig mga balay, nag-ilaid pa sa tumang kalisod, karon naggasto na sa sila daghang kwarta para lang sa impeachment. Gipangtukod pa na nilang mga balay sa mga way balay karon, ubay-ubay na unta ang malipay. Wa gibaliwa nila. Ang mga masakiton nga matay na lang, wa kakuag tambal kay wa nay budget sa PhilHealth. Ila pa lang nang gigasto para itabang sa mga masakiton karon nga nagdubli-dubli na sa usa ka kama diha sa ospital, na nagigahigda lang sa sahog, di gani ma-admit tagpila ka adlaw, di mabutag room kay gahuot ang mga masakiton. Gitabang pa na nila diha ang ilang budget karon sa impeachment, mubati pati ni taggamayng kahayahay. Pero ilang gisalikway ang atong panginahanglan isip mga kabos. Mao na unsa kay buhaton nato ani? Secret. Ingnang imong tupad, mamalit lang tag slot. Napalit lang gitag slot. Ayaw gyud isalikway ang slot. Mao na ni Roy atong update. Mga igsuon, nakita nato nga sa atong kakabos
apan naghinatagay ta pinaagi ani ato mga slat-slat natubag nato ang daghan-daghan nga mga panginahanglan sa atong katawhan, primarily dinis atong parokya. So salamat mga online parishioners o territorial parishioners. Ato lang gipakita ba na kung magtinabangay lang gid ta, di ta magsig-away, maghiusa lang gid ta, di ta magsigig gubat, pagkadaghan untas kaayuhan nga ihatag sa Ginoo nato. Kita ra gyud naghatag og kadaot sa atong kinabuhi. Pinaagi ni aning pagsunod sa atong garbo, kasina, kasuko ug kahakog. Hinaut unta nining atong kwaresma karon nga kasaulugan, mabuntog nato kining maong mga daotang elemento sa atong kinabuhi sugod dinhi sa ato mismong kaugalingon.